Gibana-banang anaa sa kapin sa 26,000 ka mga sinakong bugas ang gisakmit sa Anti-Agricultural Economic Sabotage Council sa usa ka bodega sa Kimba, San Roque, Talisay City. Sa iranta ang detalye sa live report ni Fem Marie Dumabok. Fem? Sa isang mga operasyon, ang labing una nga nasampulan sa tipong nasod sukat kinahimong balaod ang Republic Act 12022 kun Anti-Agricultural Economic Sabotage Law nga gipirmahan ni Presidente Bongbong Marcos Setyembre sa niaging tuig. Mismo si Frederick Go, ang Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs ni President Bongbong Marcos, ang mipresentar sa maong mga nasakmit nga smuggled rice. Mato diya nga first enforcement operation kini sa Anti-Agricultural Economic Sabotage Council sa tibuok nasod nga nakasakmit sa 26,526 ka mga sakong bugas nga gikan sa mga nasod sa Vietnam ug Pakistan nga gibanabanang mobalor sa kapin sa 38 milyones pesos. Sa sud sa usa ka warehouse sa Kimba, San Roque, Talisay City. Hingpit nga nahimong balaod ang Republic Act 12022 o ang Anti-Agricultural Economic Sabotage Law. Human kini mapirmahin ni President Bongbong Marcos niadtong Setyembre sa niaging tuig. In pursuit of the President's commitment to food security and the enforcement of the law, the Council is mandated to dismantle large-scale syndicates that manipulate markets and unfairly inflate prices. Dito, the goods were inspected, examined, and found to be illegal. Atol sa pag-inspeksyon ni Go ganiyang udto, uban ang enforcement group o representante sa Department of Agriculture na suta nila nga mga premium o well-milled ang mga bugas. Mato sa enforcement group, nga niadtong Hunyo nakadawat sila og report kabahin sa mga smuggled rice. June 19, hatagan sila og letter of authority sa DOJ alang sa lang himong inspeksyon. Og June 20 nila kini napatuman sa Kimba Warehouse. Og dinhi na diskurbe nila nga usa sa mga bodega nga gi-occupy sa River Valley Distribution Incorporated ang adunay nakastock nga dulan sa 30,000 ka mga imported nga bugas. Gitagan nila kini og 24 oras nga makapresentar sa mga legal documents sa maong mga bugas. Apan nakapakita lang matud pa kini og dokumento alang sa 6,000 ka mga sakong bugas nga subject pa usab sa verification. Pag imong bilangin natin lahat dito, lagpas ng 6,000 to. So what we did is we filed confirmatory search warrant with the RTC of Talisay City. So nung nag-grant, nagkaroon tayo ng inventory dito at nabilangan natin na around 26,000 sacks of rice ang naadiri. We filed a petition for the issuance of a seizure order with the CTA. At nag-grant kahapon nga po, nag-grant yung seizure order, kaya nandito kami ngayon. Matod sa Legal Counsel sa RVDI, nga buhaton nila ang tanan nga mapamatud-an nga ang RVDI may comply sa gikinahanglang mga dokumento. We are exhausting all possible remedies because we believe that our client has complied with all the necessary requirements po. Atol sa inspeksyon, adunaw say kapin sa napulo ka mga sakong asukal ang matud pa wa usab dokumento. Gawas ning libuan ka mga sinakong bugas, lakip usab matud pa sa sakmiton kining mga sinakong asukal nga nabantayan dinisod sa bodega nga matud pa man wa usab dokumento. Ang maong mga nasakmit nga sinakong bugas kay wa pa may kabalhinan hinungdan nga dinhi una kini sa bodega sa tag-iyan ining maong bugas og pabantayan kini sa kapulisan. This decisive action sends a strong and clear message to economic saboteurs. The government stands united and shall be relentless in its efforts against such illegal activities. This is an lesson learned and eye-opener sa mga personalities na gumagawa ng ganito, no? Since na inyo nga kasi itong batas na to, so pinalakas yung effort ng government to go after the allegedly smuggling activities. Ses gawas nga sakmiton ang mga sinakong bugas. Matod sa enforcement group sa Anti-Agricultural Economic Sabotage Council nga aduna gid usab sila yung mga personalidad sa RVDI nga ilang pasakaan sa tukmang kaso. Ses, daghang salamat, Fem Marie Dumabok.